56 anyos nga sugbuanong plant operator sa usa ka acetylene ug oxygen company sa North Khartoum sa nasod sa Sudan nangita karon og mga pamaagi aron padayong makapanikay-sikay human mawadi og trabaho tungod sa gubat sa Sudan. Gani iyan ang gihikay ang iyang application sa Balik Pinas Balik Hanap Buhay Program ubos sa Overseas Workers Welfare Administration aron makadawat og hinabang pinansyal sa ahensya. Ani ang report ni Femari Dumabo. Nabantayan na ni Lioli Altar, taga Upper Labugon, Dakbayan sa Mandawi nga daw dili na mabira ang tuon niyang tiil, samtang naglakaw nitong Abril 7. Apan pagka-Abril 15, miulbo ang gubat sa Sudan. Grabe ang kahingawa nga ilang gibati, kay naningkamot silang makagawas gikan mismo sa nasod nga nagkagubot. Gipa-estimi sa hotel 2 nights and 2 days. Yang ito nga pagkuman na ito, kita kan migtuan ni Dalan. Ya, kuman sa 2 nights and 2 days, palargal may paingon sa Pilipinas, sa Manila. Sa pagkakaroon, gikay niyang iyang application sa Balik Pinas Balik Hanap Buhay Program ubos sa Overseas Workers Welfare Administration aron makadawat og hinabang pinansyal sa ahensya. Kung unsa man kadako sa kantidad nga iyang madawat, gamiton niya sa pagsugod sa gamayng negosyo. Muna ni submit din ako sa UWA. Sila na yung process ani. Kung unsay ilang katag nako, mo na yung dawat. 13 katuig na narbaho si Altar, isip plant operator sa nasod sa Sudan. Dagko ng unom niya ka mga anak. Uban ni Rod Prado Clans Gabutin, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.